Ay naunsa di man na mao nga training na. Unsa man na ilang dulaan, basketball o zumba? Si Mr. Lim man na oh. Nabuang naman siguro na siya nga, nagpagut-pagut man na diya. Dili pwede nga magpagot ako dire perme. Dapat manimalos ko. Adtuon ako sa Jeffrey. Nandito di ka 1v1. Oh, asa ka ni mo adto? Jeffrey! Jeffrey! Kausa ko dire. Unsa man? Wa na nimo bantay ako manukan? Sa bantayan ng manukan. Ali dire magdula ta basketball 1v1. Lo, gitagit pag basketball mo rag yun, gawd. 1v1. Wa may kapin din ako pag niagi. Sus, pag training sa Sige timan mag-training ko. Paningkamutan ako, mapildi ka. Lintik lang ang walang ganti. sus, istorya ra kataman. Magkita ra ta. Hala, kini ha, training daw sila. Tanaw na tong abilidad, ani be? Ay naunsa di man na mao nga training na. Unsa man na ilang dulaan, basketball o zumba? Tulo lang ang singot. But pasabot ani. Nihawd na jud ko. Bang! Nya saman. Andam na ka. Dili na ra ko gahulat nimo. Ani, murag mao na gyud niya akong gihuwat. Gating ka higap. Di ka kabandi di ka sa kuwaron. Asali ka makakuwag hula ning dula. Ang ribon! Ang ribon! Ako ano jud yung ribbon. Ako ane! Tabang sabi. Ako ganito. Askita wiya. Aski kayo. Si tabang bahala ka diya kay duwa ko dire. Sige ka na. Galaw, kapoy-kapoy ra mong training mong mga buanga mo. PlayStation naman duwaan ninyo. Kalas-kalas mong oras may pagmuhawa ko diri late mo. Yati mo na ribon da.